ato ang latest weather update para karong adlawng Biyernes, January 22, 2021. Padayon ta nag-monitor aning low pressure area ug sa ato ang latest na data nahimutang ni 400 kilometers amihanang kasadpan diha sa Puerto Princesa City, Palawan. Ug sa ato ang forecast nagpabiling ubos ang tsansa niini nga mo-develop ug mamahimong usa ka bagyo ug posibleng mahilis ra diha sa West Philippine Sea sa mosunod nga 36 ka oras. Samtang mas nihinay usab ang epekto sa tail end of frontal system nga karon nakaapekto diha sa tumoyng bahin sa amihanang Luzon. Maong karong adlaw, ang Palawan lakip na ang Occidental Mindoro makasinati sa madag-umon nga kalangitan ug nay mga katag na mga pagulan panugdug og kilat dala sa low pressure area. Samtang ang tibuok Visayas hinuon dili ta direktang apektado aning low pressure area apan tungod sa pag-utro sa direksyon sa ato ang hangin nga gikan sa habagatan ngadto sa habagatang silangan, nagpa-enhance ni sa ato ang mga convective activity. Maong natay mga panagsang mapanganuron ngadto sa madag-umon nga kalangitan ug naay mga pagulan panugdug og kilat dala sa localized thunderstorms. Ug para sa dugang updates, bisita ato ang official website. Ug mao na ato ang latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas DOST. Kini si Joseph Merlas, maayong adlaw.